Man atong trabaho nom. Uli naman karon kay si sir okay naman siya nya. Ako iputanan niya kay libog ko ani. Oh. Tutunin mo? Sige, sige. Saan na po ka na si Kiyaw-yaw ni mo? Ay, Diha ko sir. na. Ayong gabi good evening. Good evening po. Ay, ako ra. Okay. Sir, bak nang naglibog ko aning na kay pwede man ka makakuha kwartas mga pawn shop sa matapadad Libog yung kuha ng kota na agyo. Pwede ra magkakwarta dito bisag wa ka padaan Ha? Magdala kag 12 por 12 dito nga invalid ID dayon bala simento o bala o kahoy nga imong ika Yes, sir. moskitero na kuha jud ka ana I'm sure. Supposyon. Or na sir, mga taga-kuhag lubing, nga hinugdaan, gitanom na to ang lukay, motobo, mga makaani tag-santol. Ana din. Naa naman ay kasolusyon nya apil-apilon pa jud ko ana imong ka. Mana man to ba? Aya!